Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagko, pinakalahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Suroche, live gikan dini sa GMA Davao Complex. Patayang usa ka barangay kagawad humang gibanhigan sa wala pa mahiling mga suspect sa Maguindanao. Patay ang biktima nga si Buagas sa Meto alias Dato Bugi, barangay kagawad sa barangay Kakar, Dato Udin Sinsot, Maguindanao. Sumala sa kapulisan nga samtang sakay siyang motorsiklo ang biktima, pagabot nini sa barangay Bugawas, kalit kining gipamusil sa wala mahiling mga suspect gamit ang .45 nga pistola ug 9mm pistol. Personal nga away ang ginalantaw sa kapulisan nga motibo sa mong kaso. Granada o improvised explosive device kun IED nga gisulay paglabay sa kampo sa kasundaluhan sa Maguindanao ang na-recover. Sa gipaygayong clearing operation nakaplagan sa kasundaluhan sa 6th Infantry Campilan Division. Kining granada ug IED duol sa kampo sa Barangay Pandi, Dato Salibo sa Maguindanao. Dako ang pagtuo ni 6th ID Chief ug Joint Task Force Central Commander Major General Juvie Max Uy nga hinimuan kini sa grupo sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kun BIFF apan napakyas kini sanglit wala mibuto ang mga bomba. Sa karon paday na massive focused military operations sa mga lugar. Pipila ka lugar sa Cagayan de Oro City ug ubang bahin sa Mindanao gibaha tungod gyapon sa walay puwas nga pag-ulan. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, tulo ka mga bata ang patay ug usa ang missing pa. Human nga maanod sa tubig baha sa Cabadbaran City, samtang Kauswagan National Highway sa Cagayan de Oro City ug ubang parte sa Mindanao ang gibaha tungod sa sagunson nga pag-ulan. Tulo pa lang sa upat ka mga bata ang napalgan sa mga search and retrieval team sa Cabadbaran City Disaster Risk Reduction Management Office. Human naanod sa sapa sa Purok Dalas, barangay Mabibi sa maong syudad. Namasul kuno ang mga bata sa sapa nga nag-edad siyam, 10, 11 ug 13. Apan ulahin na nilang nabantayan nga kalit mibaha ug naanod sila. Ang kalit nga pagbaha epekto sa LPA ni adtong nakalabayng adlaw nga nagpaulan sa daghang parte sa Mindanao. Sa Cagayan de Oro City, daw nahimong sapa ang tulo ka lane sa Kauswagan National Highway diyang misaka ang tubig tungod sa way puas nga pag-ulan nga nasinati sa syudad sukad pa Miyerkules sa gabii. Bisan pa man sa pipila ka proyekto nga gihimo sa DPWH Region 10, wala gyapon nasulbad ang problema sa baha dinhi sa Kauswagan National Highway usa sa hinungdan kining mga basura nga anaa sa kanal. Busa pinaspasay ang mga personay sa DPWH sa pagkuha sa mga basura nga mibara sa ilahang mga garbage traps aron dunay gawasanan ang tubig baha.
Problema gayud kuno sa lugar ang drainage system nga wala pa mahuman tungod sa pondo nga wala pa ma-release. Sa pagkakaroon ongoing pamangyud ta, so dili pa gyud connected ang tanan nato nga drainage system, especially sa may kauswagan nga area. Do naatay na kumpleto nga section, but ang mga connecting papud ana niya dili pa pud gyud mo lahos didto kung asa gyud ang ato ang outlet. Pipila sab ka parte sa barangay Lapasan ang gibaha tungod gihapon sa way puas nga pag-ulan sa syudad. Makita ang kusog nga sulog sa tubig baha sa dalan nga miresulta sa pagkakulgot sa dagan sa trapiko. Samtang sa Iligan City, tungod gihapon sa way puas nga pag-ulan, misaka ang tubig sa Tubod Bridge sa syudad. Sa Facebook Live ni Baser Manguntawar kagabi, diyang misaka ang tubig sa sapa og halos milapaw na sa tulay. Gisulod usab og tubig nga may dalang lapok ang pipila ka mga balay palibot sa lugar ug gilayong gipang rescue sa City Disaster Risk Reduction Management Office ang mga natrap nga residente. Sa paghubas sa baha kaganihang buntag, mga balay nila Marites Rakmat ug Abdul Haim Ubinay mo'y pipila sa mga naapektuhan. Kakulang sa disiplina kuno sa paglabay og basura sa tamang lugar mo'y hinungdan sa baha. Kaning imburnan na kung dili nilabayan og basura, dili mo na ani nga dili makagyan tubig. Bisag gamay nga tubig na muba diri sa Santa Lucia tungod sa kaning agianan sa tubig. Ang among obserbara ng kada mang kanal, pag muawas gani ng tubig sa kanal, diretso ginahot paingon diri sa among sulod. Mo gina among timan-an. Sumala sa pag-asa nga ang nasinating pag-ulan sa Dakbayan ug ubang parte sa Mindanao, epekto sa severe thunderstorms. Gipahimangnuan ng publiko labi na katong mga ana sa low-lying areas nga magpabiling igmat ug magbantay sa mga posibleng flash floods ug landslide. Walay weather disturbance, walay bagyo, walay low pressure areas sulod sa tong Philippine Area of Responsibility. Severe thunderstorm may hinungdan nga dunay na sinati nga kusog pagbunok sa ulan kaganinang buntag. Real din karon sa Cagayan de Oro City kamatikdan nga hinahinay nang mihubas ang tubig baha sa mga kadalanan. Apan kamatikdan ang madag-umon nga kalangitan busa tambag sa otoridad nga magbantay gihapon sa mga posibleng kalit nga pag-ulan. Real. Amping og daghang salamat Cyril Chavez. Gipahibalo sa lokal nga kagamhanan ngadto sa mga deboto sa Senior Santo Niño sa Holy Infant Jesus of Prague sa Shrine Hills, Matina, Davao City nga sarado na sa publiko ang simbahan sa tibok adlaw sa kapistahan niini ugma Enero 15. Sayron tandog ang detalye sa report ni Sheila Vergara Rubio live. Sheila. Text ang ginadagsag yun ang Shrine of the Holy Infant Jesus of Prague matag kapistahan niini. Nakadesisyon ng kagamahanan nga dili na lang una itugot nga iabri sa publiko ang kasaulugan sa pista kinibunga sa hulga sa pandemya sa COVID-19. Gibawi kagahapon sa kagamahanang lokal sa Davao City ang pagtugot nga modawat og tag-usa ka gatos ka tawo kada misa subay sa kapistahan ugma Enero 15 sa Shrine of the Holy Infant Jesus of Prague. Sumala sa Public Safety, Security and Command Center nga base sa rekomendasyon sa infectious disease specialist, delikado kini nga dagsaon sa daghang tao kung asa dakong posibilidad nga dunay matakdan sa COVID-19. Giingon ang mga ingon-aning aktibidad kung asa mo dagsa ang mga tao gitawag nga super spreader sa maong sakit, ilabi na kung dili na mapugnan ang pag-abot sa mga deboto. Nag-recommend sila na kung pwede wala nag-iuntay pa sa may tapok din kay tapok pa na siya. Diha sa shrine pero January 15. So nung ilang welcome ang recommendation ug nagkauyon tanan nga kansilahon ang activities karong January 15 sa shrine. Sa gawa sa simbahan, nagmuntar na og mga pahibalo ang lokal nga kagamhanan nga sarado sa general public ang shrine sa tibok adlaw sa kapistahan niini. Adu naman kunoy misa apan dili na kini pasudlan sa publiko. May mga tarpaulins po tayo kapit dito o sa social media mapaabot na to sa atong mga devotees o mga tao nga naging tradisyon na ang pagsaka dito sa shrine. Samtang, gikan sila sab ang mga aktibidad para sa pista sa Barangay Santo Niño sa Zamboanga City karong Sabado. Bugtong novena lang ang gipahigayon sa kapilya matagabi ug limitado ang mga debotong makatambong. Ug sa adlaw sa kapistahan sa Sabado, dunay misa nga isaulog apan limitado gihapon alang sa mga taga-barangay. Sukad March 2020 hangtod karon, miabot na sa 51 ang kaso sa COVID-19 sa Barangay Santo Niño. Busa dili inabot sa barangay nga madugangan pa kini. Kung pwede, wag muna dahil ayoko na talaga na magdagdag pa yung kaso ng COVID.
Text ang sarado ug maubay-ubay ka mga deboto ang sayo pa lang karong simanaha, may bisita na sa maong simbahan. Tek. Daghang salamat, Sheila Vergara Rubio. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sikop sa bypass operation sa Turil Police ang target nga si Justin Capito usa ka seaman. Nakuha si dinakpan atol sa operasyon ang sachet sa gituang shabu ug marked money. Sa Davao City gihapon, commercial basketball player midula og shabu. Rasong gidakop kini sa kapulisan. Dinakpan gilang si Ryan Astudillo, taga Alyong to Davao City, kinsa top 2 station level sa drugs watch list. Sa bypass operation nga gikasa sa personahe sa Bunawan Police, gidakop si Joy Doping, kinsa na maligya kuno og illegal nga droga sa Purok 8 Sitio Fatima, Barangay Bunawan. Atol sa operasyon, nakuha igan sa suspect ang mga sachet sa gituwang shabu ug marked money. Dakpan usab ang ana sa drugs watch list nga si Jolimar Fernandez sa mga intelligence operatives sa Saksa Police Station. Sachet sa shabu ug marked money ang nakuha kaniya. Dugay na kunong ginahapan sa otoridad ang binuhatan ni Fernandez ug idlas kini. Apan nadakpan gihapon kini. Section 5 ug 11 sa RA 9165 ang atubangon sa dinakpan. Temporaryong gihunong sa Davao City LGU ang pag-require nga mapailam sa swab test ang mga air passengers nga maabot sa Davao International Airport sukad kagahapon. Sukad kagahapon bugtong health declaration lamang ang ginapapirmahan sa mga arriving passengers sa Davao International Airport ug wala na ginapailam sa swab test. Gawas lamang sa mga nagkuputadaan og negative results sa RT-PCR test sa lugar kung asa sila gikan. Sa inisal nga pahayag sa kagamhanan nga temporaryo lang kini hangtod nga magsugod na ang operasyon sa duha ka laboratory sa syudad. Sa pagkakaroon, prioridad sa syudad ang pagtutok sa surge sa local transmission sa mga positibong kaso sa COVID-19 sanglit kini ang mas daghang ihap. Giklaro sa LGU nga hugtanong i-monitor ang mga mangabot nga pasahero labi na sa ilang mga barangay health emergency response team nga motamod kini sa 14-day mandatory quarantine. Usa ka inahan nga bag-ong nanganak ang nagpositibo sa COVID-19 humanatakdan sa baby niini nga nagpositibo na sa sakit. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi niining report. Sa Davao del Sur, usa ka 1-month-old baby girl nga taga Matanaw ang nagpositibo sa COVID-19. Nakasinati kini og sintomas ni atong January 1. Duna na 1,068 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Davao del Sur. 194 ang active cases kay 838 ang naayo na ug 36 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 9-month-old baby boy nga taga-Tugbok ang naka-recover sa COVID-19. Samtang ikaupat ang Davao City sa dunay pinakadaghan og COVID-19 cases kagahapon nga anaa sa 50. Misa ka na sa 9,954 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 1,376 ang active cases, humanatala ang 8,110 recoveries ug 468 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka 25 anyos nga inahan nga bag-ong nanganak nga taga Barangay Lumbia ang nagpositibo sa COVID-19. Kini humanatakdan sa iyang baby nga nagpositibo na sa sakit kinsa naka-recover na sab. Nanganak kini ni atong December 25, 2020. Ana-ana sa 3,051 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Doon na kini 357 active cases, human 2,539 ang nakarecover na ug 155 ang namatay. Sa Iligan City, mihangyo ang kapulisan nga patasan pa ang penalty sa mga musupak sa health protocols bato COVID-19, human nga sa kapin 13,000 nga violators, 200 ra ang nagbayad sa ilang penalty. Kiniuman misa ka nasab ang kaso sa COVID-19 sa syudad ilabi na niadtong holiday season. Doon na 1,103 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Iligan City. 64 ang active cases kay 979 ang naayo na ug 60 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Isa ka na sa 92.3 million ang COVID-19 cases sa tibuok kalibutan. Samtang sobra 494,000 na ang naigo og COVID-19 sa Pilipinas ug sa Mindanao 41,000 na ang dunay COVID-19. Kapin 92,378,000
ang nakasakit og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sobra 51 million ang recovery, sukapin 1,979,000 ang namatay. Sa Pilipinas, 1,912 ang new COVID-19 cases karong adlaw, busa 494,605 na ang kinatibukang ihap. 25,614 ang active cases, human 459,252 ang naayo na ug 9,739 ang namatay. Ug sa Mindanao, 41,186 ang nataptan og COVID-19, 4,649 ang active cases ug 34,946 ang nakarecover ug 1,591 ang namatay. Iduso sa City Council sa Samal Island ang paghatag og diskwento sa mga negosyante nga mag-renew sa ilang business permit. Ano ang report ni John D. Esteban? 30% discount sa regulatory fees ang gilaumang mahatag sa mga business owners nga mag-renew og business permit sa Samal Island sa Davao del Norte. Kini ang planong iduso ni City Councilor G.R. Valdez. Daghang negosyante mangudaw sa isla ang apektado tungod sa COVID-19 pandemic, labi na ang mga resort owners. I-extend sab ang pagkuha og foreshore lease application, ECC, wastewater discharge permit ug permit to operate sa generator set alang sa mga resort owners. Ako sila og losses. So mao to nga magpasa ta og resolution nga i-extend ang ilahang paglukat sa foreshore lease agreement, sa ECC or Environmental Compliance Certificate, sa wastewater disposal permit o sa permit to operate a generator set. Plano usab nga lugwayan ang deadline sa renewal sa permit ngadto sa bulan sa Marso inay Enero 20. Depende pud na sa Executive Department kung ihatag ba nila tanan or pipila lang. Kay depende manggod na kung nga dili maapektuhan ang operation sa ato ang local government. Danaw sab gibutyag ni Mayor Alavid Uy nga plano sa LGU nga mohatag og discount sa mga business owners aron usab nga dili kaayo bugat ang balay ronon, ilabi pa nga apektado sila sa pandemya. Kapin 4,000 nga negosyo ang laumang maka-renew sa ilahang business permit ning tuiga. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Provincial government sa Davao Oriental ug National Housing Authority mipirma og kasabutan alang sa programang pabalay sa probinsya. Ania ang report. Pormal lang mipirma sila Davao Oriental Governor Nelson Dayanghirang ug NHA Regional Manager Engineer Zinaida Cabiles sa Memorandum of Understanding alang sa partnership sa mga proyektong pabalay sa probinsya. Dako ang pasalamat sa provincial government sa NHA tungod kaniadto pa todo suporta na ang mga ahensya sa Davao Oriental. In behalf of the province of Davao Oriental, maraming salamat sa ating kapartner, sa ating kasama from National Housing Authority. Sa mga musnod nga pabalay, mas nindot ug mas dagko kuno ang model unit nga susama gyapon sa ubang probinsya nga housing sa NHA. It's all about to build comprehensive partnership with provincial government of Davao Oriental due to rapid urbanization and the increasing demand of housing needs sa province. Mipasalig ang ahensya nga ang tanang buhatong proyekto sa probinsya paningkamutan mahuman kini una matapos ang termino sa Pangulo. Executive Order 70 sa atong presidente wherein ma-address nato ang katong LCAC program sa president. Labi na jud ang mga housing for vulnerables which is one of the priorities sa province of Davao del Norte. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Mga kapuso, karong bugnaw ang panahon, lami ang muhigop og sabaw nga dili lang makabusog, suwaksab sa budget. Atong tilawan kining ginatawag nga Mommy Bones pinaagi ni Argil Relator. Simple lang ang pagluto og Mommy Bones. Una, ang mga secret spices. Dayon gilatan og 3 ka oras ang bukog sa baboy aron mogawas ang flavor. Isagol ang sabaw sa fresh noodles nga butangan og chicharon ug sibuyas dahon. Daghan ang gabaligya og mami. Apan kining si Rose, ginabalik-balikan gayod ang luto ni Lara sa Marfori, Davao City. Lami kay lalo na kanang bugnaw na panahon. Ang amo ang bones ginapabukal gyud namo for pila ka oras. Gamit namo among pugon. Maglima ka dekada na ang recipe ni Lara nga gipamana pa sa iyang mga ginikanan. Patok ang ilang mami
tungod kay authentic ang lasa ni ini ug walay sagol nga MSG. Duna sabsiday puto ug sikwate, sapin-sapin, pansit luglog, cassava jelly ug uban pa. Ang tsokolate nila, ang ilahang kuan, kanang ilahang putumaya, everything. Mura na, masarap pa. Lakip ang negosyo ni Lara ang naapektuhan sa pandemya. Busa gikan sa bangkerohan, mibalhin na lang sila sa ilang balay. Mangita taog ka ng other ways, other pagkakitaan nato para mula hutay tas kay lisod ba yung panahon karon. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Disulayan pagkunog dala sa ospital ang grade 11 student nga si Mark John Gallardo Mendez, 19 anyos, apan dead on arrival kini. Martes hapon, nagdula kuno ang biktima uban ang iyang mga classmates sa River Dam sa barangay Lapulabaw, Hagonoy, Davao del Sur ug Misalom. Tungod sa kakusog sa sulog sa tubig, wala na kini makatunga ug napalgan na lamang kining naglutaw na. Pinaagi sa search warrant, arestado kining si Roy Rojas Magdugo, 51 anyos, nga taga Mulok-Bulok, Alubihib, Misamis Oriental, tungod sa paghupot og illegal nga armas sa Opol, Misamis Oriental. Usa ka 45 caliber pistol nga dunay 6 ka buhing bala ug 2 ka air gun rifle ang nakuha sa balay sa suspect. Gironda sa kapulisan sa Surigao City ang usa ka sabungan sa Purok 6, Barangay Nabago, human dunay nagsumbong nga dunay nagsabong sa lugar. Tsinelas na lang ang nahabilin sa mga taong nagsabong ug bugtong si Dioscoro Ragas Barrios, 49 anyos, nga taga Purok 8 Barangay Kapalayan, Surigao City lang ang nadakpan. 1,000 pesos nga pampusta, 6 ka manok panabong ug mga paraphernalia ang na-recover. Truck gibanggaan ang waiting shed, una gidaro ang 2 ka motorsiklo sa National Highway sa Purok 3, Barangay Taligaman, Butuan City. Human muwad-an kuno og kontrol ang driver niining si Joselito de la Cruz Marasigan. Sumala sa driver sa truck, danlog kuno ang karsada tungod sa pagulan. Gikustudiya na sa kapulisan sa Butuan City Police Station 4 ang driver aron manubag sa danyos. Usa ka lalaki ang naangol dihang nadaro og sakyanan ang iyang panimalay sa El Salvador City, Misamis Oriental. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Maayong pagkaguba niining balay sa Zone 2 Barangay Mulugan sa El Salvador City, Misamis Oriental. Human nga kalit nga nadaro sa usa ka sakyanan bandang alas 9:45 Martes sa gabi. Angol sa insidente si Jerry Lagahit. Human nga maigo siya sa sakyanan nga midaro sa panimalay. Dali nga miresponde ang kapulisan sa El Salvador ug Bureau of Fire Protection Rescue Team sa Opol ug nadala sa ospital ang biktima. Sigon sa investigasyon sa kapulisan, gikan kuno ang sakyanan sa Cagayan de Oro City ug padulong unta sa west nga bahin sa Misamis Oriental diyang mi-overtake kini sa usa ka truck. Apan kalit nawadan og kontrol ang driver, rason nga mi-overshoot kini padulong sa balay sa biktima. Gituhuang nakainom ang driver nga nailang si Marlon Eroy diyang nahitabo ang insidente. Magmaneho sa ilang tagsa-tagsa kasakyanan. Dili gid mag-inom, amping gyud kay para malikayan ang mga insidente. Sumala sa kabanay sa biktima nga ana kini sa tandugonon nga kondisyon karon. Hinay-hinay sab nilang gikuha ang mga gamit sa balay nga nagkatag o ginabantayan kini aron dili makawat. Kay nabali man ko na iyang gusok ani. Then naibangag aning sa iyang ulo ga bleeding dayon. Samtang anaana sa prisuhan sa El Salvador City Police Station ang driver ug mag-atubang ug kasong reckless imprudence resulting to physical injuries and damage to property. Mibalibad sab siya nga makahinabi atubangan sa kamera. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Sa Zamboanga City, patay ang usa ka lalaki human nagsungag ang gimaneho niining motorsiklo ngadto sa laing motorsiklo nga gimaneho sa usa ka pulis. Sa kuha sa CCTV sa barangay Santa Maria, kung asa nahitabo ang disgrasya, makita ang pagbangga sa duha ka motorsiklo nga gimaneho ni George Lozada, 50 anyos, ug Police Staff Sergeant Mukhtar Maharail, 37 anyos. Sa investigasyon sa kapulisan, padulong city proper si Lozada dihang mi-overtake sa usa ka SUV. Apan nabangga ni ang motor nga gimaneho ni Maharail. There on the spot si Lozada, samdan si Maharail nga daling gidala sa ospital.
Mukabat sa 1.8 million pesos nga kantidad sa illegal nga droga ang nasakmit sa Zamboanga City Police ato sa buy-bust operation. Arestado ang gikonsiderang newly identified drug personality nga nailang si Nur Baser Sakandal, 32 anyos, taga Barangay Kampong Islam, ato sa buy-bust operation sa Barangay Tetuan, Zamboanga City. Nakuha gikan kini ang tulo ka dagkong pakete sa gituang shabu nga dunay market value nga 1.8 million pesos, sling bag 100 pesos smart money ug 99 ka piraso sa budol money. Nakakustodiya na karon sa Police Station 11 ang suspect kinsa kasuhan ug paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Aray na rin kamot ang Davao City Water District aron mas mapasayon ug mas mahimong luwas ang pagbayad sa ilang mga konsumante sa binulan nga water bill. Human gilusad sa DCWD ang ilang online payment aron maminusan ang mga konsumante sa personal nga pag-adto sa mga payment centers ug malikayan ang pagkuyanap sa COVID-19 virus. Gipaningkamutan usab karon sa mga buhatan nga madungagan pa ang mga bangko nga mamahimong kabayaran sa bill. Giakomodar usab sa DCWD ang hangyo sa kadaghanang konsumante nga i-appeal sa payment options ang GCash. Pabuton lamang ang final announcement gikan sa mga buhatan. In terms of documentary requirements na-plaster na nato siya before the year ended. So, momong ito ang pinaka-meticulous na process, and after which, murag mga integration works na lang ang buhaton. Hopefully natay ma-add na additional online payment option in the first quarter, among of which is GCash, kay siya ang pinaka-positive development. Nagparayon ang pagpanghatag og hinabang sa GMA Regional TV pinaagi sa Kapuso Barangayan on Wheels. Og ning tungura mga kapuso sa Barangay Tigato sa Davao City ang atong napahalipayan. Ania report. Kanhi driver si Tatay Roberto Camamara Sakatan, 63 anyos. Apan tungod sa arthritis, napugos kini og undang sa trabaho. Subay sa tradisyong Muslim, ang iyang asawa ang nagaatiman sa ilang unom ka mga anak. Samtang siya ang maningkamot nga mangitag trabaho. Busa, nag-umakini karon ug naga-sideline sab og panahi ug himo ug walis tingting. Ug sa pagsulod sa tuig 2021, dakong hagit na sab kuno kini kang tatay. Busa mapasalamaton siya nga usa siya sa mga nakadawat og hinabang gikan sa GMA Regional TV. Pait gid kayo pero ginakuan lang na ang Allah Taala lagi mo guide sa to. Sama sa ganiya gipanulti ang Dios gid ang guide sa to. Nagpasalamat ko sa GMA sa ilang gihatag karon nga daghang tawo nga nalipay. Mapasalamaton si Tatay Roberto ug ang gatusan pa ka mga benepisyaryo sa Barangay Tigato, Davao City, human nahatagan og relief goods atol sa Kapuso Barangayan on Wheels. Ang mga anchor o correspondent sa GMA Regional TV 1 Mindanao nagkahiusa sa pagrepack nga gidugangan og mensahe sa kadasig ilabi na karong dunay pandemya. Pagabot sa venue, gisiguro sa Kapuso team nga na-disinfect ang area aron luwas sa COVID-19 ang tanan. Ang matag benepisyaryo miagi sa istriktong health protocol. Ug dihang nadawat na ang mga hinabang, mabati ang kalipay sa matag benepisyaryo. Dako ni gatabang sa ilaha kining mga gipanghatag ninyo nga mga grocery items, no? Nga diin magamit pod nila sa adlaw-adlaw pod nila nga panginahanglanon. Ang Kapuso Barangayan on Wheels kabahin sa padayong paghatag og serbisyong tinuod sa inyong kapusong estasyon. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Batanong Mindanaoan nga nag-viral sa social media tungod sa pag-uli sa dakong salaping nakitaan, gipatukuran og balay. Ania ang detalye. Wala damhan ni Leo Pusadas nga ang balay nila kaniadto nga daw isa ka huyupan na lang, matumpag na. Karon, nahimo na kining disente, human gipatukuran sila og bag-ong puyanan sa Lala LGU ug kapulisan. Nagtinabangay ang tropa sa kapulisan sa pagtukod sa bag-ong balay nila Leo, butang nga sangko sa langit ang ilang pasalamat. Sa una sa wa pa may kurente, pait kayo kay magmodule, suga ra gid in town, gas mo itubil. Then sa pagkakaron, wala na, hayahay na gamay. Ako daghang kayong salamat sa naglihok. Ingon man sa ako ang anak, daghang salamat ninyo. Ang gipangandoy nga matauran og kuryente karon complete package na. Kay lakip sa bag-ong balay, duna pay trabaho nga gitanyag, scholarship ug mga gamit nga gikan sa nagkadayeng individual.
Si Leo Posadas ang nag-viral sa social media tungod sa pag-uli ni ini sa iyang nakitang kwarta. Si Leo Posadas, ako ko pasalamat sir, Leo Posadas nga siya ang nakapunit, buutan kaayo nga bata. Tinuod gayod kung mubuhat ka og maayo sa isig kaingon, mubalik kini kanimo pinaagi sa grasya sa Ginoo. Ako si Real Surotse para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puwas ang among pagatunog balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadaing reyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Surotse. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.